Nalinaw ba kamo sa atong himo kagahapon? Maayo nang hinaot ako karong adlaw, anak kamo sa maayong panlawas ug andam na sad makak-on. Andam ba kamo? Maayo ana kita sa ikaduhang adlaw sa atong ikaduhang simana. Kagahapon aduna ba kamoy nakatunan sa atong gibuhat? Maayo karong adlaw panibag-o na sad nga leksyon ang atong pag-istadihan. Andam na ba kamo? Maayo apan bago kini nato sugdan, mamahimo bang kamong manindog? Musabay kay Teacher Joven? Sama ka ni adto, manayo na sad kita ug manganta. Sasiyap tayo, okay? Ready na ba kayo? Isa, dalawa, tatlo. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Kaya pa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Kaya pa tulad ng dagat, diwa ko. Kaya pa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Kaya pa tulad ng dagat, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Tara, siwin natin to! Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Kaya pa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Kaya pa tulad ng dagat, diwa ko. Kaya pa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Kaya pa tulad ng dagat, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Sabayan niyo. Nalinaw ba kamo mga bata sa atong gibuhat? Maayo nalingaw sa bako nga nagtan-aw diha sa inyo ha. Apan karong adlaw bag-o na sad ang atong paghahisgutan ug atong buhaton. Andam na ba kamo? Maayo apan bag kini nato sundan, mangutana sa ako. Unsa gani ang ato ang gihisgutan kagahapon? Tama, may tungod kini sa husto nga pamaagi sa pagpadayag sa imong kaugalingon kung ikaw adunay panginahanglan. Nakakatun ka na ba sa husto nga pamaagi sa pagpadayag sa imong kaugalingon? Maayo! Karon, andam na ba kamo makakatun sa bag-o natong buluhaton? Maayo kaayo ang atong buhat, ang atong paghisgutan karong adlaw. May tungod kini sa mga angay natong buhaton diha sulod sa eskwelahan. Kay bisan ug wala kita sa normal nga pamaagi sa panagtuon, mamahimong kinahanglan gihapon kita magkat-on sa kung unsa ang mga pamaagi o mga buluhaton nato diha sulod sa eskwelahan. Andam na ba kamo? Maayo, tara, sugdan na ta ang ato ang leksyon. Diha sulod sa eskwelahan aduna kitay mga buluhaton nga gitawag og blocks of time. Ang blocks of time mao kini ang mga angay sundon sa sulod sa eskwelahan. Aduna kini napulo ka mga buluhaton nga angay natong sundon. Tara, ubanan ta si Ana sa pagsunod sa blocks of time. Apan bago kini nato sugdan, ubanan nato siya sa pag-andam siyang gamit. Mao kini ang kwarto ni Ana. Diba? Nindot kaayo.
Ali ato siyang abangan sa sa ang angay niyang dalaon diha sulod sa eskwelahan. Nakakabay na kita na pwedeng dalaon ni Ana diha sulod sa eskwelahan? Sige daw, tanawa pag maayo. Diring dapita, naabay angay dalaon si Ana sulod sa eskwelahan? Tama, ang libro. Salamat kaayo. Ganahan kaayo ko anang libro. Kay magbasa ako. Unsa pa ang pwedeng dalaon ni Ana sulod sa eskwelahan? Pwede ba ang bula? Tama, dili niya kini pwedeng dalaon. Unsa pa kaha? Ang lapis. Tama, pwede ka na niyang dalaon. Kanahan kaayo ko anang lapis. Kay gusto ko mag-drawing o magsulat. Diri, unsa kaya ang pwedeng sudlan ni Ana sa iyang libro ug lapis? Tama, ang iyaha packbag. Karon, daghan kayong salamat kay atong natabangan si Ana sa iyang mga angay dalahon dira sulod sa eskwelahan. Tara, mga tunatag eskwelahan. Sa unang blocks of time, mahitabo ang arrival. Sa arrival, dira usab ang hitabo ang flag ceremony ug ang paglinya pasulod sa eskwelahan. Ikaduha, ang meeting time 1. Diha sa meeting time 1, maghatag og unang leksyon or lesson si Teacher Joven. Ikatulo, mao ang work period 1. Sa work period 1, dira mahitabo ang inyong unang pagbuhat sa inyong unang buluhaton. Ikaapat, mao ang meeting time 2. Dira sa meeting time 2, mao ang inyong pag-discuss o pag-present sa inyong mga output. Ang ikalima, mao ang supervised recess, kung diin kamo mangaon sulod sa eskwelahan aron masiguro ni Teacher Joven na ang inyong gikaon mga masustansyang pagkaon. Kay kung ang inyong kaunon mga junk foods unsa gani ang mahitabo, tama, kamo magkasakit. Ug kung aron malikayan ang mga sakit, kinahanglan kitang mga bata mukaon kita og sakto ug masustansyang pagkaon. Ang ikaunom o quiet time, kung diin mamahimo kamong mamahulay sulod sa pipila ka minuto. Ang ikapito, mao ang story time, kung diin si Teacher Joven maghatag kaninyo og mga story aron kamo malingaw. Ang sunod, ang ikawalo, mao ang work period 2, kung diin si Teacher Joven maghatag kaninyo og diskusyon mahitungod sa matematika. Ang ikasyam, mao ang indoor-outdoor play, kung diin hatagan ka mo gigayon na makadula sa sulod o sa gawas sa classroom. Tapusan, ang ikapulo, mao ang meeting time 3, kung diin maghatag si Teacher Joven og mga pahimangno sama sa dili mo gawas kung wala ang inyong sundo. Nalingaw ba ka mo mga bata? Maayo. Naa ba kamo'y nakatunan? Maayo! Dira, sa atong panagklase, inyo bang natiman-an ang mga pagkasunod-sunod sa atong mga buluhaton dira sulod sa eskwelahan? Maayo! Kay kamo na minaw gayud kaayo kay Teacher Joven, malipayon kaayo ako. Apan sige daw, ato daw sulayan kung inyo ba gayong nakuha. Unsa gani ang unang mahitabo sulod sa eskwelahan? Maayo, mao ang arrival time. Ang ikaduha, maayo, mao ang ato ang meeting time 1. Ang ikatulo, maayo, mao gayud ang atong work period time. Ang ikaupat,
ka mga buutan gayud. Tama mo ang ato ang meeting time 2. Ang ikalima, tama mo ang ato ang supervised recess. Ang ikaunom, maayo ka mga buutan gayud. Mo ang ato ang quiet time. Ang ikapito, tama mo ka na ang ato ang story time. Ang ikawalo, tama mo ka na ang ato ang work period 2. Ang ikasyam, tama mo ka na ang ato ang indoor or outdoor play. Ug ang ikapulo, tama mo ka na ang ato ang meeting time 3. Kaayo si Teacher Joven, kinaminaw gayud di ay kaayo kamo sa ato ang diskusyon. Malipayon usab kaayo ako kay bisan wala kita nagkit-anay ug wala tay face to face, nakahibalog gihapon kamo sa angay ninyong buhaton dira sulod sa atong eskwelahan. Sa unang buluhaton sa ikatulong adlaw sa mga nahisgutan nga mga blocks of time kaniadto, asa ni adto ang imong pinakagusto nga buhaton sulod sa eskwelahan. Idibuho kini or i-drawing diha sulod sa kahon. Diha sa sunod nga pahina sa imuhang module sa ikatulong adlaw, tan-awa ang block of time nga nasa unang kahon ug pilia diha sa sunod na kahon ang block of time nga nagsunod niini. Halimbawa, si arrival time, unsay nagsunod kaniya, meeting time 1 or work period 1. Butangi kini og check. Sa sunod nga pahina, kulori ang buluhaton nga imong pinakaganahan himuon sa mga blocks of time. Ug sa katapusang buluhaton sa ikatulong adlaw, subaya ang putol-putol nga linya aron masumpay ang mga blocks of time sa buluhaton nga gihimo sa eskwelahan. Kulori ang hulagway niini sa tuo. Sa inyong gibuhat, sa inyong pag-answer ug pagtubag sa inyong mga buluhaton diha sa inyong module, maayo kaayo. Naaba kamoy nakatunan? Maayo. Ug karong adlaw diha natapos ang atong buluhaton. Nang hinaot ako na bisan wala kita nagkit-anay sa atong panagklase ug dili kita diha sa face to face, ako nagahinaot nga naa kamoy nakatunan ug nahibal-an sa pagtamang pagkasunod-sunod sa atong mga buluhaton diha sulod sa atong eskwelahan o sa atong classroom. Hantod sa sunod mga bata, dit karong adlaw ang inyong mga output isend na pod ni mama o ni papa diha sa akong Facebook account. Ug karon mayngon na pod si Teacher Joven ug bye-bye, magkita kita sunod adlaw sa atong panagtuon. Nang hinaot ako nga anaa kamo sa maayong panlawas ug malipayon. God bless you.